Hey guys, good morning! So it's our day to here at Puerto Princesa, no? So naka-check-in din mi diri sa holiday suits. So karon na ito ato ang tour package do nga mag-island hopping ta of kini mag-all. Dalon tamong tanan dito, no? Bilan jud ta mag-all guys. So before ta ana human na rin preps, no? Ning matami kada 5 sa kadlawon para na mag-preps kay inyong mga amega, perti kaayo makabulit. Kula pa na oy dili dapat ipakita jud nato atong kagwapa diri sa Palawan, Puerto Princesa, no? Dapat prinsesa punta. Okay, so karon di ay kay madto tag ubos. Kay mag-breakfast na no. Kay amo ang tour 8 AM. So hapit na time check na guys. Time check is 6:47 na sa buntag, no? So dapat maka-kaon na ta mga 7, no? So karon mga turta day. Mura ka prepare o sa mga outfit B. Outfit. So ako po dayan na po ako mag-outfit po ko. So wala yung outfit no kay conservative na ako. Short lang din nga. The rush guard. Ana lang gid amo ang show din. Bawion lang sa nawo nga perti maka-highlights and everything. Ganda. Mga princess. Okay. So dire na namin dire no breakfast namin, no. Okay. Breakfast namin kay sa orasan na dai 7:30 na, no. So hapit na alas 8. So laban lang kita ninyo diha mga unsa gyud mi dire no di ta mag-uol. Okay. Sosyalan kay sila dire dai, sosyalan kada dapat lang gyud dai. Okay. guys. Unsa guys? Let's eat. Sino ba magkatabi kayo sa harap sa tabi ng driver? Okay, sa harap na tayo. Harap na tayo. Ang kuan sudan sa Kaya sa harap naman daw sila ya. harap. Mama. Ayan, so nakasakay namin, no? Nagito mag-all. Front seat yung jugni. Abas lang kay mga gors among goyokers. Mga gors. Kami ra mga princess, diri na mga princess. Alam mo ba? Backdoor na tayo. Oy, mauli na ni oy. Tara o mga babae ko ayo man. Mas princess pa man nato ga. Yes. Ala, you just sit man. Abi na ko gurami atong Abi na ko mga gors. door na Ma-reserve yung door na Ano mga princess sa Diyos Dukel. So namin diri sa rental shop nila, no, mag-rent kami sa mga It's the aquatic gear. sa mga shoes, water shoes, Pero goggles. mag-rent na ta. Mag-rent ana ga kanang murag anto nay ana o. Naong ra diritso ba? Sige hambers pud kayo. Pangutana kita gani ana. Pangutana na ta. Was may bibi bayot. Thank you. Yeah. Uy, mag-English, no? Kaya dapat gusto ka dito sa ano. Pwede gino. Your screen na. Yeah. This one is the full face mask. Ayan. Full face mask. Full face mask. Ayan. So this one is the regular put it in your mouth and you can breathe through your mouth. But this one is very easy to use. You can breathe normally, mouth and nose. Okay. For those who are non-swimmer, don't worry because there's gonna be a boatman who assists you in the snorkeling area and you're going to wear a life vest. And don't worry if you're a non-swimmer because this one, the bulb will automatically. Okay, so nangabang mi aning para sa now nga goggles, no? Kay magsalom-salom mi gusto na mo imit ang mga isda. Kumustaon na mo? Kumustaon na to mga isda day, no? Mga starfish. Yes. Oo. 150 siya and then you can also try the 250 ang face mask. Mag-cover siya sa imong face. Full face. So murag kanira kay murag tipid-tipid sa gamay no kay tipid lang punta ani ka diri kay. Dili ko panganak og mga dato diri no. Wala punta naglibang og nagtai og kwarta. Correct. So mo nang tipid-tipid ang tagamay mga sister. So we need to enjoy with this.
Yes. Okay, so manaka na to sa van. Hey guys, manaka na din sa wharf area, no? So nagtagad padapling sa day. Ayun guys, so manaka na din sa wharf area, no? So dito manaka yung bangka, di mag-go. Paki-view sa day, paki-view day. Yes. Ano day, mga tao day, mga Amerikana, mga Chinese, mga Korean, mga usap na mga lahi day ha. We are one, we are unity. Tulaban lang kita din, no? Okay, so while waiting dahil, no, kay gitagaan mo yung time sa mong tour guide, no, nga mapalit-palit og mga unsa-unsa mga bubot diha. Pero unya ataw palit kay mutsagol sa akong mga ato ang mga kauban diri, no, sa tuang tour. Nandito mag-uol day kay mabiyaan niya ta no. Sayang ang manapor. Sayang, no. So daghan na kay awan natch, no. So abaso. Okay. So go na. So paki-view sa taas sa diri day. Ila-ilaag na nato day kadjut ang day na day. Ala, sige go. Sige go. So naadiri ato mga kuano na ato mga passengers. We have a lot of things in here. Yeah. Start na diri sa tumoy niya. Sa tumoy tas tumoy. Gears and everything. Ayan. So later part na tamo kuan. Ano na? Palit mo yung ano lang day oh. Asking, pila. Oh yeah, it's not 100% waterproof. But it's fresh enough flash. It's not a dot ay. Ha? It's not 100% waterproof. It's flash lang daw. Kana siya mga. Ayan na so na may diri na di man kita mag-uol day. So unsa imong maingon diri silang wharf area day? Dagan di siya turista ron, no? Daghang turista no, yes. Mga bangka-bangka diri mga Hindi na siya different mga bangka. Pinoy, no? So murag maka-English yun yung ahat niya. Istorya English. niya. So it's very, oh my God. Napernama sa this kaya It's also English. It's also You English. know, it's so beautiful in here and so you know, Bula na. Bonus na. Palin sa may bonus, no? you know, the fishes is colorful. Agayaw pa colorful. Yo, my God. Abas. So, sa pa'y mamaingon diri day mga kwanday. Abi na ko ang vlog diri no kay kuan na siya ilado no. Pero mga tao gyapon mong wanat siya gyapon tan-aw gyapon sa tuwa no. Sikat pinipita niya. O saon biyag wala gyud niya may lang sa Anchorte sa John 1 Hems. million na ganyan subscribers. Labaw pa sa 1 million. Panuhot siya kunya sa kung gusto o taro, no? Hala. Nagkatag na yets, no? Ana lugar. So magtawal lang tagad ni sa mo ano sa mo ang instruction sa mo ang tour guide. So nagmuni-muni sa siya. Iyag. Wadalo na gini ba? Wadalo gabi. Yes, dai. Bob Sweet, shout out Bob Sweet. Wala. Shout out. Pila may salos pag maon. Wadalo ipatunay gid mo kabalo sa Bob Sweet. Charot lang magud. Popoy and Basha is up you. Bato na ba lang mga bianay do kay tuwod. Protektahan ato ang eyeshadow dai, ato eyeshadow. Ang eyeshadow, no? Ang eyeshadow dahil may importante lang. Protektahan siya dapat sa salob sa video ilingaw sa dapat. Eyeshadow ni gasto mi 150, no? How true. Si salob sa day. Bye day.